Once again, good morning. So in 1 John 4, it says, whoever does not love does not know God, because God is love. And because of that love, God make a way so that all people might come to Him. Bisan og kining mga tao nga kining uga ba? Uga na kayo sa ilang pagkakristohanon because of kining paghimo sa ilang kaugalingon nga will, kaugalingon nga pamaagi. O nahibalo gid ta nga kung maghimo ta sa atong kaugalingon nga pamaagi, dili gid maayo ang atong maabtan sa unahan. So munang magkalisod ta, mag-anam tag kauga sama sa atong gibasa sa first reading, that is the valley of dried bones. So muna ang kahimtang sa mga katawhan sa Dios kung dili ta maminaw diha sa mga pagtulunan sa Dios. So mahimutang uga diha sa atong pagkinabuhing Kristohanon. Ug mahimong layo ta sa Ginoo. Layo ta sa mga grasyag panalangin sa Ginoo. Muni ang consequence kung kita magtuman sa atong kaugalingong kahimuan. So bisan pa man niini, ang Ginoo nagihapoy pamaagi nga diin mabalik ta. Muni ang gugma sa Dios nga wa gyud pagkahuman. His love is everlasting. Nga bisan pa man sa kagahig ulo sa mga katawhan sa Dios, ang iyang gugma makanunayon gihapon. Sa muna nga as we clergy, mga tao gini ang wisdom sa Ginoo kung usaon nato pagpasabot ang katawhan bahin sa iyang gugma nga walay paglubad, gugma nga dili mahurot, gugma nga way katapusan ba nga gihugma ta sa Ginoo. Ug usaon nato pagpasabot ang katawhan kung unsa ni kaimportante nga gugma sa Dios nga gisayangan lang nato sa daghang panahon nga wala ta nag-respond sa iyang gugma. Muna nga sa atong first reading, bisan pa man sa ilang pagkauga na, pagkaway paglaom, ang Ginoo naghatag yapon nila og kinabuhi. Naghatag yapon og promise. Og di usab sa atong mga katawhan karon, ato untang pasabot pag-ayo, madig pag-ayo ba ang ilang understanding, madig kayo ang ilang kini ang mabutibit natong ilang kuan ba kasing-kasing importante gyud ang mag-respond sa gugma sa Dios. Tungod kay layo kaniya, wala gid tay mahimo kung wala ang Dios atong kinabuhi. Muna diya sa atong first reading, gospel, naghisgot kini sa summary of the law nga mao gihapon gisum up gihapon sa gugma. So love the Lord your God sa kinatibuk-an gayod. So unsaon nato ipakita nga kita nahigugma sa Dios? Unsaon nato pag kinabuhi nga nahigugma ta sa Dios? Kita nga nakasulod na diha sa paghigugma sa Dios o nisugod na pag-response sa gugma sa Dios. Ang atong sunod nga pagbuhaton is i-ambit sa uban, i-share sa uban kung unsa nga atong nasinati sa gugma sa Dios. Kung unsa nato pag-motivate kanila nga kinahanglan mo respond usab kita sa gugma sa Dios. Unsaon nato pagpakita nga nahigugma ta sa Dios sa tibuok natong kusog, sa tibuok natong kinabuhi, sa tibuok natong unahuna. That is our purpose. Kay mo man na ang sugo sa Ginoo kanato, to proclaim the gospel, mo man ang good news, ang gugma sa Dios, ang iyang gugmang way paglubad, ang gugmang way katapusan.
then we will thank pinaagi sa tabang sa Espiritu Santo nga unsa atong buhaton diha sa mga katawhan para sila maka-response diha sa gugma sa Dios. So kanunay natong auhag kanunay nga isa sa paagi nga diin maka-response ta sa gugma sa Dios mao gyud ang paghatag og gagayon diha sa pagsimba kaniya. Apan bisan pa man ato ning gibalik-balik diha sa atong mga katawhan nga importante gid ang magsimba diha sa Ginoo. Kay dili pa magini mao. Apan kini ang first step nga atong i-develop sa atong katawhan nga ma-develop gid nila ang panahon isip pagpakita sa ilang gugma sa Dios. Ang response nato nga gugma nga gikan sa Dios nga tagaan nilang panahon ang ilang pamilya, kaugalingon, nga mugahin gyud og panahon diha sa pagsimba sa Ginoo. Ug ang ikaduha, dili man gyud mabulag nga kining ang atong gugma sa Dios dili mabulag atong pagigugma sa atong isigataw. Sumuna ang first second commandment, love your neighbor as yourself. So nagid ay mga pagbingkil-bingkil sa atong mga kaigsuonan, nagid mga misunderstanding. So hinaot nga ato ning mahinay-hinayan o pacify bisan sa matag community na mga pagbingkil-bingkil. Ang uban dali ra mawala, ang uban pipila ka adlaw, pila ka bulan, apan dili gini angayan isip mga katawhan sa Dios. Tungod kay paghimo naton ini nagpasabot kini nga wa gyapon ta nag-respond sa Ginoo. So, unsa man ang atong kasing-kasing diya sa pag-respond sa Ginoo? Kung unsa ang atong pag-respeto sa Ginoo, pag-response, mausab ni ang atong kasing-kasing. Kay, kanabitawng sa kini ang pabuhaton ta, suguon ta nga, buhatan ni. Apan kung minus ta og kini ang, kining kadasig sa paghimo, muhimo man ta. Pero dili kay epektibo. Pero kung ipabuhat ganita sa tong gusto, so ato yung paningkamutan nga maanindot kini. Sumusad na ang atong pag-response diha sa atong response sa atong tawag sa Ginoo. Nga kung wala ta na motivate sa pagbuhat ni ini, for example, moingon ta sa atong mga member nga magsimba ta karong Domingo ha. So kung nana sa ilang kasing-kasing nga daan na desire nga mosimba, so mosimba gid na nagnay maayong preparation. Pero kung naikog lang siya nimo tungod kay imo siyang giistoryahan, so mosimba man na pero di walay preparation ba? Or mosimba man galing pero mao ra pud tong pagsimba sa pag-istorya nimo. Pagsunod, dili na mo simba. So that is the response. Magdepende sa atong kasing-kasing ang pag-response nato diha sa Ginoo. Ilabay na kita mga nag-alagad sa simbahan. So kinahanglan nga kita gid una mo imo kadang atong kasing-kasing mag-awas-awas gyud. Niya nga tawag kanato. Tungod kay musugutag sa kita gid ang tan-awon una sa mga membro nato kung kita nagmadasigon ba. Kay kung wala ta nagmadasigon, rason na po nga ikaw gani. Paong-paong magani ka, kami pa bakaha. So kita gid ang mga nag-alaga diha sa iglesia magpakita og insakto og tinuuray nga pag-response diha sa Ginoo nga atong kasing-kasing motivated na ba nga dili na kinahanglan nga kini ang padumduman ta sa atong leader nga muni atong buhaton because gigayra naman ta sa Ginoo sa Espiritu Santo nga mo nagi atong buhaton. So in return sa gugma sa Dios kita nga mga nag-alaga na sa simbahan, so di ta magpabilin nga kita ray ma-motivate sa atong kagalingon.
kita rin mo response positively diha sa tawag sa Dios kundi atong ipaambit sa atong isig ka magtotoo labi na sa nang pagid bitaw naka intra diha sa pagka masinugtanon sa Ginoo. Wala pa naka intra diha sa kini ang unsa di ay ka kini ang kadako sa kalipay kung kita nagmatinud-anon diha sa Ginoo. Sumuni atong ebanghelyo ug yang giungtran sa pagpanindog.